Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Mag-challenge mini Kim sa kuan ka ng Chili is challenge. 20 ni ako at 20 po ni ka Kim. So, kung kinsay pa kanang makaunag burot. So, game start now. Oh, paspasan Kim. Uy. Paspasan mo. Lah. Này. No. Tuh, mah. Sokong ko na. Real. Look. Parihan mi guys, try na iya ha. 4. 4. Kasokong ko na. Five. Ini kau. 6. Uma. 6. Semua kan? Ang premium ani kay nagmukbang mi ugma og Jollibee. Say makadaog na mo. Prihan ako siya. Aisa. Kung kisa na unad. Kung kisa na unang gumawa ng oras ng anak. Papayat ka Jollibee. Oh. Kita ko. Nah, tagak. Sorry guys. Sorry guys, tagak. Mi. Kaya mo. 2 4 6 8. Ako ah. 2 4 6 8. Lah, patay ba sa Kim eh. Oh my god, pero di na ako gani guys. Basta gigi. Wala. Kang Kim, mauna lang ni ako, daghan pa. Tatay ko ani. Dapat limpyo siya, Kim. Wala siya kuan. Wala siya sud. Wala sa kuha, limpyo. Kaya mo. Udah, gana pa ko ay. Pat limpyo din siya. Pa oh. Ay, ako na. Wala, pag naiya ko at do pa. Kagad, hanap pa. Wala, dapat na mo ha. Okay, na, porque ko sa nga basta ang babasa. Mag-hospital ko ani ma. Sorry. Pila mama, count down. 4, 6. Ala, oh my god. Mayan lang ka, Kim. Good. Daog naman ni kay. Pili ka open mo? No, tikas. No. Challenge siya. Naputol mo. Naputol. Tay daog ni Kim. Tulo na lang iya. Ako, 5 pa. My God, tani. Go. My God. Chop. Hala, 2 na lang. My God, 4 pa ko guys. Patay. Na. My God, daog na skin guys.
Ano? Open. Daog skin. The winner is Kim Lauren. Agay, makakuan siya, libre ko og kuan ani. Sa to Kim? Jollibee. I love Jollibees. Jollibee Okay. ang isa pa, Chowking ug McDo. Yes. Wala, malibrihan jud nako siya guys. Og Jollibee Napa, ug ma? McDo. Kwarta Unsa? ro. Kwarta. 100 kay siya nakadaog. Yes. Kanang Jelly is eating challenge. Si Kim Kasi 18, 20? 20 pieces man, tag 20 man ta. Kapilagay, chinesis mo. So, sige na. Mag-thank you na ta. Sige na. Thank you, guys. Thank you for watching guys. Please Please subscribe to my channel. click the Notification bell. okay. Bye. Kuba, mong kuha naman.